Nag-jogging na me. Hello guys! Hello. Jogging me. Yes, jogging me. Balik na po mi guys para mugamay Mugamay. ang Ang tiyan. Ang til. So, mugamay daw ta pang pataas ni siya. Oh, resistensya. Yehey! Next position. Kamuting. Ikaw na po dito. Hindi ko. Do. Sibo. Napuli-puli mang gyud na tiil. Hala. 11. It's a game.